Animahon. Animahon. A few moments later. Pa. Ang kan ba, Bisayan dialect kay is more advantage kaysa sa mga Tagalog, no? Kaya nga naman. Kay pareha ang gubat. Oh, gubat ah. Ang gubat sa ila. Kan man na kanang maninawon, di ba? Linaw. Kay gubat man, linaw. Yung sa ato diri ah, kay ang gubat kay nagyera naman. Money. Malinaw din ang gubat sa ila. Money. Oh, ang gubatan ba ya? Oh. Linaw ba ya? Oh, lagi. Pareha ng kuan, lagay. Oh, hi. Ang lagay sa ila. Gibutang pa. Ang imo nagbitay-bitay. Nagbitay-bitay na. Oh, di ba? Unya, ang upa sa ila. Nag-abang pa. Upa ba ya? Nag-abang pa. Nya sa ato dire. Nagpatong na. Nagbayad pa sa ila na nag-abang nga na upa. Nangupahan ba? Nya sa ato dire kay nagpatong naman. Di ba? Upa ng langgam. Sa ila nagkamang pa man. Sa ato dire naglupad naman. Oh. No. Advantage yun eh. Nya, para anang kuan pod. Kumot. Di ba ang kumot sa ila? Naghabol pa. Sa ato dire unsa man ang kumot? Kumot. Sa ila kay nagkuan man, naghabol pa man, sa ato dire. Noon sa man. Nagkinumotay. Nagdinumugay na. Nagdinumugay na. Nya, ang ilang paa dito. Paa nila. Unsa man? Paasa? One, Ang ilang paa sa Tagalog ba unsa man? two, Tiil. O tiil sa ato dire ah. Ang paa. three, Paa. O di ba? Ang ilang paa sa tiil pa. Layo pa kayo. Ang sa ato dire paa. Nanas entrada. Nanas gayhaan. Nanas gayhaan ang entrada. Ang lapong kuan. Ang ilang libang. Naglibang ila dito kay kuan pa man. Nalingaw pa, nagsuroy-suroy pa. Sa ato dire, Nalimang na. nanimahon. Nanimahon na. Libang. Nanimahon na. Nalimang tayo. Ayan, mga to.